Mga sakyanan nga nagbeating the red light na disgrasya ang maong hitabo na hulikam sa Talisay City Command Center. Sayra nato kini sa report ni Femari Dumabo. Natumba kining motorista nga mihunong naunta sa may intersection sa Dan and Bacalso ug Cebu South Coastal Road kay nag-stop signal na. Apan nadumbulan ang motor sa usa ka SUV nga nagsunod kaniya kay matud pamisway pa og beating the red light. Gipasabot matud pa sa 95 anyos nga nagmaneho sa SUV ngadto sa City Toda, ngwa niya maklaro nga adunay motorsiklo nga gahunong sa iyang atubangan. Panahon sa gabi, unya kasagaran di pagid maayo ang panahon, gikan nga nag-uwan. So dunay uban nga tungod siguro sa tinted nga sakyanan, wa din niya makit-i ang kining usa ka motor nga naghunong na diya intersection. Ako lang awhag sa atong mga driver nga observe ka sa imong insakto nga lugar. Samtang may pagkabangga nining motorsiklo og L300 van. Human pasabot sa City Toda nga ang L300 van nga gikan sa atbang sa eskina nga pa left turn ang nagbeating the red light. Gulagway usab nga wa mo subay sa saktong lane sa pagliko sa sakyanan ang maong van. Mayo na lang nga wala na puruhan ang driver sa motorsiklo nga nalagpot atol sa disgrasya. Pareho ra hinuon nga nagkasettle ang mga nalambigit sa duha ka managlahi nga disgrasya. Oban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.